guys, diyan ang bistag bilaran guys diya. Char. Kupul-kupul na kita hipod mi. So, ngita sa mikan anan kay ipangkutasan mi. Na miya pangitaan daw sa bilaran guys. Ang mga ipangsuok puhon. May dala si kuan at pagsimbahan ni Cathedral. Ngita sa mikan anan kay ipangkutasan ng mga kauban. Nansa naman ang hug mo naman pagka. Hi. Guys, libot muna dari sa lang simbahan na plaza. Gining kuan apa dia? Pwede ra arsahan na gilang kuan guys. Ani ba ni bye-bye ba ni? Bi nay kalapati bi. Kadali bi padayo bi. Hala, ranggahin mo sa kalapati. Ah. Guys, so ilang kalapati to. Suroy na si Eliakim. Masang gijakitan kay tugnaw pa man ganiha paglarga na mo. Ano bang gilutulot? Pila jud ko katuig sa nakangarig balik pastilan ginoo kuning taga. So ligtas bukid na ko jud. Nagsar na makalaag dari. Lamat ka jud. Nagkuan kay nakalaag bidari, naghatag na magpamasahe. Day. Kita ra pala to guys sa mga atuan daron. Madyo lamang taw makakita bidari. Kita bidari sa mong ipangita. Na wag ka may pangsuok hindi ka pangita dari guys. Taba ka dunga sa kudanan. Lihat. Lihat. Sakit-sakitan pa naman kay tugnaw man ganha paglarga. Mana baka ko kataud. Kita bidari guys sa mong pangsuok. Kita-kita ra tayo to sa mong pakunan. Tuhan na mo guys, mangita sa midari kananan. So, ano na tas na mga bitok dani. Ayan. Narig kakanan guys. Manghukas ra ka na o. Kung na rin mong jacket man dyan, kaya arang kaso kainit. Pugihan dyan sila yung magsilaro-laro yun. Yo. Asa may mong ganahan na, tudlo. Asa may cute. Ganahan ko sa dari guys da. Maki. Asa may wala ni bi. Padala tudlo dali tudlo asa man. Okay. May nice saman. Wow, that's nice that. Nice na. Nice. Tata na ka. Dali na balik ra ta ansa. Dali. Wa man mo andar dai. Dai wa mo andar. Wa ka kasakay kay on mo andar. Guys, mamili na mi guys. Hala, daghan na ka adobe. Ilia, daghan na ka sa shoes. Wow. Hala, grab maikag sa kin-kin ni makakita guys da. Daghan na ka sa shoes. Kag sa Elias bike. Hala, asa may maganahan na bi? Color? Kana? Bike kuno pa. Hala ka pa. Hala. Teddy bear. May nga na. Na may mo nga na. Puhon mo abot. Ta? Kani? Hala, ginoo ko kariman ko ng isa. Ha? Sunod na. Taro na balikan. Sunod. Ha? Ha? Masa ka sa tas babaw. Napod. Asa man na? Asa man? Asa? Hinay. Kari? Hala. Wow, nice. Wow, nice, Tina. Guys, nilinis Gabriel nilang pulo. Ni Ara. Ha. Ha, kay nice po si Jo. Sure. Kana. Ang kawawa nga, bibi. Gikapoy ka? Wala lang ikaw, ha? Ha? Gikapoy ang taon agbata. Kaluoy. Barbie, wala ga. Heart ang matang Elias, heart ang matang Elias mga slipper. Wala, arang ka cute. Asa may imo? Asa ni mo bibi? Asa may imo? Asa? Dali, tanaw na. Ato buka. Dana yung mga shoes guys there. Ang daghan guys eh. Oh, hindi ko di mo ko kamo mamilig mga ingani, pastilan. Wala guys, kay nagboy murag tada ni kuan
Uy, hindi na ko amo paghantiin. Mo di man ta kamauda namang liili, uy. Daghana guys, naglibog ko kasi piliin dan eh. Ano lang inuon ko. Naday, arang kadaghan, day cute, day day day. Wala arang kahimus, inuon ko. Asa? Ang pang boy na. Karang pang girl, tanawa. Pang girl. Kuno, na pang girl. Shoes imo. Ginoo ko. Kanino imo shoes? Shoes ko na ito guys. Ang ginoo. Pipis ang shoes, no? Si papay mo. Tanaw og okay ra ba? Si Kitty. Buwag ko ni Zaha. Sunod na nag-school na kahapit ha. Sunod na ha. Arang lisira mangitag dress guys, ginoo ko, stilan. Pang tanong ngitag dress, uy. Ginoo ko Lord. Mga dress dari masanggalad yan. Ilang mga dress guys. Ini magkulo. Magkurma. Kabangan akong Gabriel pangitas ng dress. Uy, susunod ka ni? Ano ka? Mag-gross na ni. Ha? Batang kamay na rin guys. Nahangili ang bag. Guys. Ngay ka na Bi? Uy, ginahan ka na. Oh, shush. Ngay day ka. Okay. Papa mo, sige pa yung minipin na. Padung may ilas sa tijuli. Dito midarik pananda nila karijut labong di ana midaris. Kuan si nay taglaran. Kapag nagbitbit, pastilan. Halaman mo pakit anda ni unsa inig. Abot datos bahay, ubi pa ni malubat ning atong battery. Di na may ilat tijuli guys. Ginokor kaabot ra gud min taon dari. Pila ka tuig sa nakabalik. Tung napasirit nga sakday, bas pastilan rang naduan na maghihinungan. Grabe si Gabriel larang. Ha? Sana day, sud. Sud ka. Sa mana bike nga motor. Ang motor na, aura. Nga naman. Babuhon. Ay guys, magpahuway sa may karidyo. Kay grabe ka dyan kapo dyan ang bubaklay na itong kuan, bilaran. Tikang kang si Gabriel ba? Takang kang man papa. O man matuog ning bajing gamay. Pahuway sa may dari karidyo ila ati duli. Sumangil magtukog. Teka, itong tanawon to imong kanding. Gani ba ito? Dabas atong brusa. Pahuway sa may karidyo guys. Kita sa tijuli ng hugas. Maglingan mingat to. Magsiim. Ban ko na. Higda ang dari kay huway. Wai. Dahami. Huway si Bibi. Dahami din.
Uy, kabe. Eh, Magpijuli guys to, hugas to. Magpijuli. Wato na may guys, kaya mga pa ako namig ICM. Grabe magsuroy-suroy namin ito. Bahala ko kwarta, basta ka malingaw og laroy-laroy. Gambing lang din, hindi mo kabangga itlog. Ang magigipan din. Di laman may kabangga gitlog daw to kung di may makabayad. 175 rin ko Hala, pastilan, ginuutot. Mga preso, tara na ni Baro, magmakmap, magkami na ni ICM karo ko dyan. Wato na may guys, kay Igor kami na nagpahuwa ilati Julie, dara mi na ni Udto. Masok, magmapra, ang daot, magmapriso. Na, preso naman ta. Hindi, bilin. Ibilin naman na mas inday ICM na. Ubanday ko na siya. Mauban man naman si Ate Julie kaya na siya lakaw. Magpuzog mi. Nakaya siya katagbo dito sa ICM. Arar masiksihan na grabe ga. Lady in black. Breast in lagi. Up. Tayo mong giingan. Breast in. Out na. Naan sa pag-amang ko na breast in. Breast out. Tingala na. Imbes breast out. Breast out, stomach in. Pastilan na baliday ka mga. Padong na mi, mangatang mi datog sakdanan, tubos. Kita. Tana pa. Kita rata sa ICM. Kapoy ka bata. Ang kapoy balik. Ingnan bitong matug. Guys, diyan na mi daris ICM. Das mama Julie na na ya. Ito ni dito ko. Brace in sa ko, brace out. Brace out. Lagi brace in. Balik ni sa kasi babaw kay korda ko mga sanggatoy. Sakay na minarikuan. Hagdanan ni mudagan. Ala na tuog magatong dalaga. Tuog magatong dalaga. Aluod sa kato nakatuog ikapoy. Ang mga natulog kay Ate Julie, sige naman ni karaw-karaw ko na baguhan dati. Karon pa may daag dato sila Ate Julie sikat. Karon pa yung card. Yes, laro sa idami. Kita mi galing ang Karon pa mas iliyan naka. Karon pas iliyan sikat na kangarig, nagbilaran, kasuroy og ICM. Kasuroy og Unitap og sa City Square. Mura may magis laro dyan na rin guys. Kita pa mig dress ni Kim Kim. Kalau maka suroy pun mo darig apil, tejek-tejek pun mo namo char. Ang tuog mas inday mis ganahan ni magdagandagan dani. Darig dress upang baby girl. Tuog magamang kim Kuluhan si Purami. Mahal naman ilang ako. guys, kanang sa tasat ng forma daris ko an sa amin. Mahal. Terno may. Tara to. Nawa o? 129. Dito sa City Square, Na. Kasi nabili lagi mo sang kuanday. Ang cute to ba? 2,000. Guys, damis ICM char. Okay. Yung mga sakdanan ng bata. Nga crib. Nada pa si Iliad na magtaraw-taraw dyan si Iliad na sa maduaan. Labaw na magkairil ako. Ano yung lalong huwag sa taat? Igo ka man may dari ng health. Nice, di ah. Okay. Mahalag ko ang dari, budget. Dari mga shoes, mga flat sandal. Char. Mga lagmi na ba tinuna ah. Arang kaluoy na to mga mong baby girl. Kalugman. Di na ba rin. Crocodile. Hindi nga unta ng bataan ah. Kuan pa. Guys. Isa. Kung may isang bibilin guys. May bibilin. Iya dari gas dia. Oh, laman. Para sila nang huwat kaya nakuha ako sa bag. Ha? Request sa mga bata dia. Dunkin Donut ko no.
Asa may mo? Okay, ma'am. Oscar yung tuloy sa hati, tanawa, uy, ginoo ko. Stilan. Ano naman? Na. Kana. Kana ko nila. Asa imo? Kana. Karon na kayo ko antaron. Day, napalit na, day. Julia. Huli last mo ba, Julie? Daraman Miss Terminal, guys. Bye-bye, te. Bye-bye na ate. Yan na, guys. Nag-request sa mga chikiting. Guys. Saglang nakali. Kita na mix-up ganan, guys. Kita ini bahan. Na mahuli namin. Kuya, pud. Pastila. Kana na naman. Tara, dapat, ya. Mata, sige. Ako, gampi na ni. Ano? Palit mo prutas, guys, para sa mga bilin. Limahan. Lia, asa mang imong Dunkin Donut? Dara na hagbong unsa. Di pa tutula kuya ron. Meron, ma'am. Kala ko na dahil sunod pa pabi. Na guys, muli na mi guys. Mo pa yung pag-abot guys, dahil kuninitan da dun nilag duha ka kuan. Dunkin Donut. Guys, ning abot na mi daris bay. Wa na ko makabidyo ganiha pag kuan ang butos ban kay rang sa baa. Mo rin mga pasalubong nila di ah. Dunkin Donut. So, grabe. Ang gagawin taon nilang lipaza ganiha guys. Gani kay ngit-ngit naman. Di ko kabidyo. Wow, ganda. Grabe. Si kuya, hindi na ya. Pagpili na dali, arang nga dyan taong lipazang gingkin. Nahanjo ko na Guys, sa may lagi pasalubungan ngari kay mamay lang gitugon pag ganihang buntag. Kaya ni palit pa ning orange ug apple. Kung manay lang favorite. Happy ni. Impasag panihapon na ni ada pasang panagsarbi tao. Happy ni bigay ron na makabuling-buling dai mura nan sa kang naong iring. Wow. Buniti. Bunting macho. Lia, sama na bi halag pasalubong naman nilang kuya. Daghan lang sige guys, mga kuan siguro nakabuok. Dusi isang dusina. Ay, pili ya, sa imong ganahan niya. Mo man na injunggi. Kanay mo ha? Aron lambing araw ba din aya. Ang injunggi tugo na mga gadang gipalit ni papa. Malipay pud mo. Nangaligo mo? Ano ko kagit-ngitan man gami guys pag abot. Laging lado-lado malagi ta daris. Syudad. Asa? Duha man ka box guys dia. Duha ka kuan dosina. Aw isa ka dosina dai duha ka dosina. Hat din just tatayon dyan na ha. Palit mo mani. Palit mo mani. Lagi. Ano may Sa prutas. Isdao. Ang tao. Na guys, ni palit pud mig prutas di ah. Prutas sa mga chikiting, orange orange. Sa bali orange ni pungkan la para hiram na basta kana orange sa color. Dadape. Ano na lalo mga padiga. Biniran mo ko ano. Tapi apple. Sama na. Hagbeng namang imong makaon. Makaon nimo. Ayo. Sama ni. Ang imo na makaon. Ang palaman sa donut. Kanala. Laman lunat. Diya guys, ugman ako mag-video dato sa katong pinalit na mga ugman ako video dari guys sa mga pinalit dito kanang naitag bilaran. Kay wa naghan cellphone kalubatan na gajud. Ugma na ni makita ni dani guys ug sa mga sud. Kay madyo nang ugma adlawan. Diya karon ma-charge pan hagang cellphone pud ugma. Ugma ta magkita-kita guys. Pangaan mo na. Usan taw sa mga Busog na ko. chikiting dala na bilin. Kakin, busog na kakin. Kakuya. Kumbati ya. Busog. Tapos gamang gamay badji.
Hala, gajaga manggaming baji, di sa pakansi Kumbati day. Tubang bi. Kabiling Sus, mura man kag iring.